Lain na usab nga talan-awon nga gipasigarbo gayud sa tuburan mao ang sunod natong atuon. Mga usa gayud ka oras ang biyahe aron maabot kining laing talagsaon nga bahandi nga makita sa maong lungsod. Sama sa nimutangan sa barangay Magatubang, sa paagihapon ang atong agian. Apan lagi kay ting init man, wala kini tubig. Padung kita karon sa another tourist spot dinhi sa lungsod sa Tuburan o grabe ka rough road ang atong giagian karon kay nata sa sapa ni Hagi. Unya excited na kayo ming tanan. Ako o kamo no. Excited na kayo mo? Tara. Bisan challenging ang dalan nga giagian, puno gihapon ako sa kahimuot nga mobisita sa Barangay Marmol. Aron masaksihan ako mismo ang gipasigarbo nila nga Marmol Cliff. Nilabay gyud ang usa ka oras una nabot namo ang Barangay Marmol. Mao kini ang Enchanted Marmol Cliff. Ug bisan kuno panahon sa ting init or El Nino, dili gyud kuno mahubsan og tubig dinhi. Kita mo ni nga marker kaning puwa og color. Ingon ani ang maabot sa tubig dinhi kung mutaob. And mas mulapaw pag yun kuno ni mas maabot pa dinhi kung mukusog ang uwan or mubaha. Basta na ko ni times nga mulawom ni siya. Unya kung imo siya hikapon, grabe ka smooth. Hamis kayo. Wala ko damha nga makakita ko og ingon niini ka unique nga cliff. Ang istorya sa ako ang mga kanang kaapuhan nga ang kini kuno siya nga kanang side diri nga ato nga side diri dapita na ako ang kuno ani dinhi ang silbi mo ako ni tag-iya si Maria Tang-an unya kini din dapita si Don Joaquin. So mga sa una pang panahon ang kini kuno diri dapita nga duol sa cave naay gipahulman bita nga mga kanang buta kanang gamit sa kanang kasal, gamit sa kanang magkubiray na ba. So bili lang kuno kag papel nga kanang ibutan lang nimo dito o lista nimo kung unsa kuno imo mga kanang gustong hulman. So ipabalik lang kuno nimo mga pila ka minutes. So nana kuno ang kanang kuan according na sa atong mga apuhan. So sa karon nga higayo sa ato pag yung mga sa una pagyapon nga mga pila pa ito ang aking edad kanang ang ako lang mabantayan sa ako lang ako nabantayan nga before siya mo baha kanang mo baha ba before siya mubaha, naabitay ka ng mga tugtog sa kanang mga sunata nga murag kuan kanang tuor murag tugtog sa kanang barko. Unya mga yagaugma dan ana di jud na may tabo nga dili siya mubaha. So mao ra ako na kuanan nga kanang story about sa inaana sa Marmol. Kining agianan din may makita nga tubig, mulapos pa kuno kini sa lain pang barangay. So ang amo ra nang gibuhat sa barangay, una kining nagbuhat mig ordinansa nga gidili ang pagpanguha og kanang bus kay ang atuwa gud diri sa Marmol ang kasagaran gud ato ang nga kasagaran gid sa atong makatawhan dinhi ang pagloader gid sa kanang bus nga i-transfer ngadto sa laing dapit. So ang akong gibawalan diri nga gidili ang pagpanguha sa kanang mga ato ang mga bus. So kini siya nga cave, mao na itong makita kanang kani siya nga cave. Oh, mao na siya itong makita niya. Ang aside sa ana nga ako na sang bawalan ang ato ang mga katawhan dinhi nga kanang dili na nato pwede nga mo kuan bitaw taog kanang magpamusil bitaw kanang mga langgam, kanang labi na gid aning mga unggoy. Kay ato drone nakita nga unggoy gid diri. Natay makita dinhi nga kanang unggoy pero kasagaran jud buntag siya kay kanang labi na karon nga huwaw ari sila manguan sa kanang tubig sa atuwa dinhi sa Marmol. Manginom. Kung mo ani magtuburan, dili gyud mo magmahay kung kamo mismo makakita nining Marmol Cliff. Very natural gyud tan-awon kining Marmol Cliff. Hinaot unta nga magpabilin kini hangtod sa hangtod. Kay dili kini basta-basta nga talan-awon. Kaya bunda man sa tubig ang tuburan, wala gyud nako si Piata ang lain pang atraksyon sa lungsod, ang Adela River. Mao kini ang Adela River. Makita na to ang mga nipa o klase-klaseng species sa mangroves.
Sa Adela River, diin kami nagboating. Walay kabutangan ang akong pagdaig sa akong nakita sa palibot. Another highlight na usab kini sa tuburan. Ug kung kamo mo bisita dinhi sa lang lungsod, be enthralled with the wonders of Adela River. I'm sure, sama nako, dili usab moundang ang imong amazement. Makabibiha gayud sa mga mata ang mga natural wonders dinhi sa tuburan. Di ba mga surayan? Kung tuburan na ang isgutan, kining sunod na akong bisitahon, sikat kaayo dinhi. Sa pulong nga tubod na bugna ang pangalang tuburan, dili kay bulong kung ikaw mo bisita dinhi sa lang lungsod, makakita kag mga daghan kaayo nga tinubdan. Susama na lamang aning Mulu-Bulu Spring. Kinsa may dili ganahan mo tuslob dining tubod nga bugnaw kayo. For sure, madaling gyud mo kung mobisita dinhi. Accessible pag gyud kayo ang maong spring. Maong daghan gyud ang mobisita niini. Fronting the spring maong usa ka maanindot nga view sa kadagatan. Samtang naglibot-libot ko dinhi sa tuburan, nasugatan sa ako mga mata kining usa ka dakong kahoy. Inyo makita nga dili kini kahoy lang, mao kini ang dao tree. Scientific name, Dracontomelon dao. Usa sa mga centennial trees in the Philippines, ngay mo makita dinhi sa Hagbuaya tuburan. Na-amaze ba mo sa iyang kadako? Kinsa man ka ang dili makalingi aning kahuya? Kang kinsa man kahinam nga dili magtubod, kung tuburan na ang hisgutan. Another remarkable adventure na usabang ako na sinati samtang ako naglibot suroy dinhi sa lungsod sa tuburan. Matag lugar nga ako nabisita aduna gyud nagkalain-laing pride of place. Ug dili kalimod nga ang tuburan tinubdan usab sa kinaiyanhong kanindot. Ako si Matt, hangtod sa sunod destinasyon, dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan ug hilig kaayo mag suroy suroy. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga Suryan, like us on Facebook and follow us on Twitter. So akong gi-invite ang ato ang mga local and foreign tourists to visit Tuburan. Kaya ang Tuburan nindot kayo, then peaceful nga lugar, and then environment friendly, kay wala pa pollution, then ang mga tao sa lungsod sa Tuburan friendly kayo. So kung magpuyo mo sa lungsod sa Tuburan, para rasan mo ang nagpuyo dito sa Baguio.